13 pa imong edad. Ay, dos. Siya na yung birthday na ko. Ah, siya na birthday sa imo pagka 13 nimo. Wala pa nang sugod ito sa birthday na ko. Ay, pila dahil sa kabulan ng uyab nimo. Ay, isa ra gud ka semana. Uyab pa mo, mo ga-date. Sapa. Apa rin. Ah, o taga-asa sige kang ganigom? Taga La Union. Tagom na tagom. Mauni si Brian Tuda ang kaikon or as ang bana ni Jorina Catarata. Abangan ninyo ang ilahang love story. Gong salamat. Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Sa akong paglagaw sa akong uma, may nadiskubrehan akong isa ka istorya. Ang love story ni Jorina ug ni Brian Tuda. Ang 29 anyos ug ang 13 anyos nga naghigugmaay silang duha. Unang makaingunta nga sana all na lang parihan nila. Maong sabay ta, tan-awon ta. Tara sa Dudes Torta. Otan po si Brian. Dili ka pasakitan. Dili pasakitan, no? Palamian ra. Pila gay ito edad ninyo nga nag-ipon mo? 13? Nya si Brian, pila edad ato? 29? Ah, ang unan nyo pagkita, unsa man day ang gikuan? Na crush dahil sinaibog din sa nimo, ana. Yee! Kinsa ito nagdala nimo si Rizky Palili? Si Roxanne iyang manghud no niya paguman. Pila ka adlaw una nanguyab si Gunggong? Kabulan. Ana puyo kag isa ka bulan diri? So pagpuyo nimo diri 13 pa imong edad. Ay dos. Siya na yung birthday na ko. Ah, siya na yung birthday sa imo pagka 13 nimo. Pero pagka 13 nimo dito uyab na mo ato. Wala pa nang sugod ito sa birthday na ko. Ay, pila dahil sa kabulan ng uyab nimo. Ay, isa ra gud ka semana. Isa kasi mana una ang birthday. Ay diya, yun sa may nagkakaon sa imong anong imong gisugot si Brian. Wala ko na. Wala ko na. Igo na ko po. Yay! Naigo sa. Eh? Naigo di. Amila ko ko. Naigo dahil sa gugma. Hindi ay. Sumo na dayon to. Nga pagsugot nimo nag-ipon na dayon mo. Eh wala pa. Ila pa ka bulan? Isa ka bulan o nagikuan. Pero siya ay una nimo nga uyab. First uyab. Nga mao pud imong nag-ipon na mo no. So 13 pa ka na birthdayhan at 12 nag-birthdayhan kang 13. Gikan sa imong birthday, pila ka bulan una kag nimo gisugot. Unsa man imong birthday? October ay September 29. So abtan og isa ka simana mga October, primerong simana sa October sugot na nimo. Nga nag-ipon na dayon. Ay wala pa. Pagka November pa. Kumusta man inyong first meeting pag-ipon? Okay ra. First night ninyo. Kumusta inyong first night? Wala ka gikulbaan? Ano dito? Mia. Wala ka gikulbaan sa unang gabiin ninyo? Wala ra kampante ra ka kay amigo na mudaan. Binangga ka niya. Sa first kiss daw ninyo, sa day mong gibati. Pagigugma. Asa man ka una gikisan ni Brian? Sa aping. Sa aping waday sa lips di ay. Anton karon. Wala na. Dugay ra. Dugay ra. Dugay ra. Mga pila ka bulan una siya nakakis sa imong lips. Ay, si Mana. Nganong naabot man kasi kipalili? Nganong nasa iyo man kaog ninyo? Ipon, ana.
Kay? Sugod sa gugma. Sa iti mong gingon? Igo na, igo ma. Digo sa gugma. Imong mama di ay. Patay. Pila edad ni mama nimo uni? Ay, pila edad nimo una namatay imong mama? 8 years old. Imong papa? Wala ko kaila. Kanang kuan. So wala na kaila. Paguman namatay imong mama, kinsa may nag-atiman sa imo? Mga pasapasa naman ko, si mga kaparinti. Hindi mo eskwela? Mo ka nag-eskwela? Eskwela gyapon. Pero nahuman ka elementary? High school? 7 ko undang mutong naabot ko diri. Als. Ina si ko andi na ka. Eskwela uy. Bali pag ayaw. Sa ato pa bali anak ka ni mama nimo nya wala kabalo sa imong papa nya namatay pa. Unsa kamatian sa imong mama? Urayan man. Unsa uray? Ni dako ang tiyan. Ang kanang buntis mga kuan daw sa dagat man sa community ba niya. Oo. Tupos ang sarang kugita ang Kugita ang iyang ibuntis. Mao nimo jud ni gawas. Upirahanan ay wala to siya nagawas namatay ra siya bagay. Upirahanan on ta siya. Namatay man pud ang iyang bana-bana kuluhan. Na siya bana. Pero wala sila anak. Moto buntis ang ta siya niya. Ay mauto niya. Moto balik-balik nakita mo ni Roxanne. Si Roxanne mo ni manghod ni Gonggong. Amo nakita ni Roxanne. Tagong. Silingan mo? Ay silingan dahil mo dito. Bana. Silingan siyang bana tapos mo to pag-ari niya diri. Unsa man pud ang nagkuan sa imo nga mo kuyog sa iya? Okay kog lansunis. Lansunis sa imong gikuan. Nya diri dagag lansunis. Mo to nagpuyo na lang ka og minsan ni nagpuyo na lang ka sa diri og isa ka bulan. Og karon sa kalaog nimo sa lansunis nadakpan nimong lansunis ni Gonggong. Hinog. Dua ka pungpung. Asa man mo nagpuyo na karon dapit? Diya sa kuan bukid siyang diyuta siyang papa. Diri sa may sapa. Kinsa may yung silingan? Wala. Baliti lang. Balite. Wala. Wala kuryente no. Wala. Nya wala gagawa sa balite. Kay Gonggong, na ikagawas na puti. Ala no. Nya walay suga sa man inyo ang kuan dira pagkagabi. Charge lang akong battery niya. Ikuan kunik mo sa lead pag ko gamay nga. Nya pag abot og pag alas 6 na, tingtulog na nun. Agoy, kataas sa panahon. Wa na bungkag maramaan ni Lola. Wala pa pero may gani kay buutan si Gonggong. Maoy gikuan niya si Gonggong 29 years old nya siya 12 years old or 13. Pila na edad ni mo ron? 15 duha ka tuig si Gonggong 31. Kala bataa pa nimo ato no. May kay kaya nimo. Ha? Di ay no, ika kulbain no. Pero wala pud ka nagmahay nga kuan nga nag-ipon ka kay Gonggong. Nag-district na ka ato? Kanang dalaga na ka. Kuan murag 10 years old ko nang 10 years old siya na kuan. Di at least wala ka nagmahay nga kay giatiman ka ni Gonggong, pinangga ka niya. Buutan man pud si Brian no. Gani. Mas ganahan nimo nga puy-an sa Tagum or diri sa bukid? diri. Masayahay nga man, masayahay diri. Wala may kuryente, naanad man kag kuryente, TV ana. Kung naanad na ng mga kuryente, anad na ng kuryente. O gani mas safety ka no diri
kuan jud. If you don't start a conversation, Wow. patient, Ya si Brian pud perti pong gugma ha. you won't have one. Patient, Sige nato ipakita si Brian mo. Adto man to diri sa Gunggong no. patient, Kay wa pa man milingaw diri, kay di wa pa nag-tour. have one. Kay init-init pa, nag-interview sa ami kay Dorina. Ha? Ay Jorina. Ay Katarata. Ay sorry. Gago lagi ni bulog. Parente ni sinusitis. Nalingaw mi sa amo ang Boy Abunda nga time slot sa interview sa love story ni Jorina and Brian Tuda. Sa inyong duha ni Brian, kinsay kuan, kinsay lambing, Start a conversation, kinsay mahilig og maglangi-langi, mag siya ang magkuan-kuan sa imo. Kinsa man sa inyo ang silusog or silusa? Nagaselos pud siya? Siya, ikaw day. Hindi ka magselos sa kabayo. Pero ang kuan, ang kita ni Brian sa iyahang pagtrabaho sa iyang paghawl, ana ginahatag sa imo ang kwarta. Ikaw gagunit. very good. Wow, clap kay Brian bye. Giitan kayo. Tinangga kayong asawa, oo, asawa ang nagagunit. Pero kung naakay paliton, ana, manangid lang ka sa iya. Tapos ingnon lang nimo nga kuan. Ya di pud siya masuko. Ay pinangga. Kanalay sigarilyo di na. If you don't start a conversation, Basta sigarilyo lang ang mga budget sa kaon sa sudan, kaon na. Ay maayo no, maay na kamo kuan. Ang budget. Tapos mo yung time nga mag-date ni Brian. Sa una kakatungkuan pa mo ka ng uyab pa mo, mo ga-date. Sapa. Maligid. Yeah. Anak nga sabuni ko mi, anak luguri ko. Nagkatawa imong bilas. Oras nagalungag na, naga-prepare na maggulay. Karon naruran. Ay ing aron na. Kaya para pag abot ni Brian, kaon na. Unsa man ang oras na tingkaon ninyo? 5. Ah. Hayag pa. Hayag pa kaon na. Then pagka alas 6, tulog na. Tulog na labing-labing na. Woo! Unsa man mo magkuan og kanang maglabing-labing mo kanang kada gabi? Ha? Kada gabi yun na. Yehey! wow. Brian, go Brian! Ana, yun. Para ko lingaw si Brian. Put out kay Gonggong, message nimo kay Gonggong. Sa imong kuan. Sige, message nimo kay Gonggong. Wala lang mag-amping ng community. Baamping pirmi. Wala I love you dira. Love. Yay! Brian! Tanawan ni sa ano. Yeah, Brian! Yo, sige, mauli na daw si Jorina. Si babay sa Jorin. Bye-bye. Okay, dara, mga howler. Gong! Gong! Karon yan. Don't start a conversation. Nakakita naman tawag ko yan, no? Kapika sa kinabuhi yan. Yan, kanang, sa may kaibahan sa kuan. Okay ra ang kanang minyo na kaan, dili man po nakasal no, ipon pa man. Ang sa man imuhang paminaw, i-compare nimo patong ulitaw pa ka og karon nga na anak kay hinigugma. Ay na kay gigugma. Hayahay na. Yay! Anak yun. Nana may motiman sa imo ha. Oo. Magtrabaho ka na mo magluto. Oo. Nanay mo kuan. Nanay pag abot sa Conversation. kuan nanay luto. Bukod balay akaon na lang ka. Nya pag umana ay gakson. Mawala sa kapoy. Dali na mauli ang kaboy oy. Pero yan sa una kanang alam mo kanang sa kwarta nimo sa ulitaw pa ka compare karon sa kuan mas asa man ka mas gasto. Gasto to mo tawo pa ko dito. Bisag- Wala ko bugan ako. Karon dai dili na ka mag-inom. Di na ka, pero dili na kaayo. Ya tasyon na. Ah, Kung kain na mo ganang mulagaw ko kay kung dalagos ta. ay maupod. Ginahatag nimo sa imong kuan. Wow. So very good kayan. Akong dalon mahurot man. Muna ibilin sa ako. Bilin lang nato kay bilin mahot. Wa may mabilin. Pero Magpalit. pinangga jud nimo si kuan si
Jorina. Sobra. Kumusta inyo unang pagkita yan? Pagkita nimo sa iya? Na kon dayon ka kanang natamaan dayon ka. If you don't start a conversation, Nakita mo yan niya, kuan man siya kanang medyo bata pa siya ba? Ana niya. Ako ko kangging nang siya. Nga. Prito ko ano yung magtrabaho, ano mo ipon man siya. Oo. not very common. Maya ang katarungan nga, yare bala. If you don't start a Ay, conversation, very good. you won't have Bali, nahigugmag yun siya. At least, imong gikuandaan. Kangging ang daan kay kabalo mo ko na Bata pa. bata pa. Kasi prito ko. Yaman katarungan na. Yaman tubagon da. Oo. So, desidido na siya. At least yan, tama, nakakuan siya og kanang tao bitaw nga kanang naay atiman sa iyahang nga tarong. No, kay dili kay kanang bisag asa na lang siya mag kuan no. you won't have one. Kay ikaw naman iyahang una no. Una at huling pag-ibig. Conversation. Ano ba yan? Ako mag-aaral na. Yeah. Ako mag-aaral. Dugang pa yan, dugang pa. Dili na ko? Sige na. Yung hanggap gani yan. 15. 15 ka tuig no. 15 pa man siya. Ako 30 taon ko. Ah, wow. Ang pag-ibig ni Bagets. Taga-asa siya gikan gani kong? You don't start a Taga La Union. Tagom na tagom. Gong, message nimo sa imuhang lalab gong. Unsay mensahe nimo? Dali. Unsay. Sige na kayo. Grabe yung mga fans mo, kilig kayo. Kilig kayo mga fans mo. Kabalo ka nalipay gid ko. Nga kanang murag ikaw ang instrumento nga tao nga muluwas sa isa ka babae, isa ka nilalang. Nga maplastar iyahang kinabuhi nga dili bitaw siya nga. Kay magtabok-tabok man daw imuhang misis sa kuan sa iyang mga iyaan nga nagpuyo. Ana. Nakita po siya. Oo. At least karon na gyud siya balay nga iya. Bahalag walay suga. Bahalag walay TV. Ang importante nga ikaw kauban niya. Kinsay silosan ninyo gong? Nagaselos mo gong? Siya, igihan kayo. Tigihan kayo siya? Di ay? Pagkita ganita, munang tayo na maaging motor. Tanaw ra ganita dahil suko. So mauni si Brian ay sabihin sige yan. Mauni si Brian to the ang kaipon or as ang bana ni Jorina If you Catarata. don't start a Abangan ninyo ang ilahang love story. Gong, salamat. Salamat. Human sa akong pakighinabi kay Brian ug Jorina. Akong nasuta ang bugos ug tunay nilang gugma. Wala pa numbalinga ang agwat sa edad nilang duha. Ang importante, gugma ug magkasinabot ug malipayon sila. Okay, shout out diha sa akong mga supporters. Sir Jorifel Batyan sila. Christopher Marial, to Jerry and Nini Welin Onsing, to Neil and Nini Malin Angeles, to Fiji Barbanida, Ning Heidi Castor, Daniel Magbanwa, Nining Helen Goto na naa sa Japan, Ning, hello, kay Ma'am Maricel Wong, kay Ma'am May Abes Escabarte, kay Ma'am Juweza Porras Hernande and Sunday, and also kay Sir Jen Binasbas. Salamat kaayo sa inyong pag-support. God bless sa ato ang tanan. Thank you very much. Tud sa sunod nako nga paglagaw, ubani ako, sabay ta, magtorta. Sa pagkakaroon, bye-bye!